Gusto lang nako ipahinomdom diha nimo kung unsa ka importante ang pagkauban sa mga tama nga tawo sa atong kinabuhi. Mauna kadtong pipila ka espesyal nga mga individual nga nagpalipay kanato. Naghatag inspirasyon kanatong tanan ug naghimo kanato sa mas maayong bersyon sa atong kaugalingon. Hunahuna kini, sila ang mga tawo nga nagdasig kanato o diha kanimo sa pagpalig-on sa imong pagtuo nga magpabilin sa imong mga bili ug unahon ang imong kaayuhan uban ang Ginoo. Sila ang mga nagsaulog sa imong mga kadaugan ug nagtanyag og abaga nga mas masandigan o masandalan sa panahon sa kalisod. Sila ang mga naghagit kanimo nga mutubo, mangandoy ug mas dako ug mahimong labing maayo nga bersyon sa imong kaugalingon. Hinumdumi, ang mga tawo nga atong gipili nga mauban sa ato ang kinabuhi o sa atong panahon naghimo sa atong pagkatawo. Ang Biblia nagpahinumdom kanato diha sa 1 Corinthians 15:33. Ayaw pagpadaya, ang daotan nga kauban nagadaot sa maayong kinaiya. Nagpasabot kini nga ang mga tawo nga atong gikakabig o giubanan mamahimong adunay kusgan nga impluwensya sa atong mga pagpili, sa atong mga pagtuo ug sa ato ang katapusan sa atong pagkatawo. Hunahuna pag-ayo. Ang mga tao ba nga imong gikabig o giubanan, nagdasig ba sila diha kanimo nga mohapit sa Dios? Naghatag ba sila og inspirasyon kanimo nga mabuhi ug magkinabuhi nga puno sa integridad ug katuyuan? Naghagit ba sila diha kanimo nga mamahimong mas maayo ka nga tawo? Kung dili tingali panahon na nga susuyhon mo usab ang imong mga relasyon o pangitaa kadtong mga tawo nga magpakaon sa imong kalag. Ang pagkauban sa mga tawo nga nagbira diha kanimo pababa, nga nagdasig kanimo nga ikompromiso ang imong mga bili o naglihis kanimo gikan sa imong espiritual nga pagtubo. Ang matang sa kauban mamahimong musangpot sa negatibidad, pagduha-duha o pagbati nga mawala. Sa laing bahin, ang pagkauban sa mga tama nga tawo sa imong kinabuhi, mamahimo makahatag og gahom, mahimo sila makatabang diha kanimo nga makita ang imong potensyal, mabuntog ang mga hagit ug mabuhi og kinabuhi nga puno sa katuyuan ug kalipay. Mahimo sila mamahimong tinubdan sa kusog pagdasig ug mga pananagutan nga makatabang diha kanimong mamahimong labing maayo nga bersyon sa imong kaugalingon. Busa siguraduha nga napalibutan ka sa mga tawo nga nagpagawa sa labing maayo kanimo, kadto mga nagdasig kanimo nga motubo sa imong pagtuo ug mabuhi ug kinabuhi nga nagpakita og gugma sa Dios.